karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makailove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa ta maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Balagtigi. Panglupad mo! Dili na kamo makabalik sa mama. Tungod yan ang inyong mga hitsura. Pah! Gusto. Tiking! Dakpa pagbalik ang duha ka mga jellyfish o ipakaon sa bangis kong iho. Ipakaon sila sa iho! Dali ah! Ari nga ko alos! Ay, uy! Iligid na ko madakpan! Ari ako alos! Idlas kayo! Tuan na! Nakaikyas na ang duha! Ay, imo man tagong gilabay ang garapon na kaikiyas noon! Ayaw kong basula! Kay tingali! Ari nga ko alos! Dili tangay mo saling ni Sirenia! Unsa! Nagkasa siya! Unsay iyang sa! Mulaban siya sa mga tao nga muguba sa atong gingharian! Oh, mulaban! Unsa! Nagsaba-saba sa balagtingi, akong tang sabyagan og dagang tubig. Og inigaw man suyopon ang ilang espiritu. Oo niya, pahibawon ka at naisod ni mo sila sa imong magnito bato. O kunya, unsay gibuhat ni Sirenya? Milaban, iya kong gikantahan. Huwag kong magkapanabon sa akong dunggan. Nakadungog ko iyang pagkanta. Mautong nakatuog ko. O pagmata na ko, walang mga tao. O kunon sa may atong gisugo nga doon sa bata. Nga iyang gisugo, dili siya anging saligan. Kaya mo tayo doon siya na to. Manggiluyon si Renia. Ang ngayon siyang silutan. Oh. Hain si Sirenya. Tao! Ayaw, may batasan, huwag kay batasan. Ayaw ipadol ang baba ni mo akong dunggan kay mabungol ko. May batasan. At to na ko si Sirenia. Dinila mo, Laura, nang tirang. Kami lang doon siniwasayang mo ato sa gingon niyong tambalanan. Mukuyog ko, James. Mukuyog ko. Dinhi ka lang, luya ka pa. Tungod kay nakuyapan ka kaganiha. Pero, James... Dinhilagot ta sa mansion, tay. Patuon ako ha, Laura. Dinhi ka lang, tigalig na unsa ka. Mabahin unya ang akong unahuna. Mabalag ka ko nimo o sa tong anak. Maug dinhi ka na lang. Sige na mo dong ay. Lakaw na mo si Wasay. Hapit na ba ya? O, alas 6 na sa hapon. Hapit na alas 6 sa hapon. Oh, maadto namin ang tirang. Ay, na magkaang akong anak. Oh, Si Wasay, madron. Oy, Wasay! Ngano ka, ay? Oy, dadong, ni naman lagi ka. Oy, kasigan ni mong mata dong. Oy, makuyawan masata ni mo. Oy, mura mag-flashlight ng mata ni mo. Oy, mura nakatama ka. Alas 6 sa hapon naman kang may pauli taon. Oy, dong, ganina pagkabuntag nila ka. Diin ka, ha? Diin ka. Francel, anak. Sila na. Day, Sila na ayaw bahala sa ni mo. doon, day. Sila na bahala ni mo, ha? Isog ka ayaw yung mga mata, day. Ayaw sa doon, day. Kung sa'y nahitabo ni mo, anak. Hala! Si Francel, nawala sa panimuot. Si Renia! Ay! Tawa, ha? Nganong niya ka? Mutan na pagyod ka. Ni ako! Kay maningil ko si mong gibuhat na ko. Wamang ko'y gibuhat ni mong dautan. Nga nang imong mangko, gipagatog. Kay natog man sap ka. Piluso po kang sirinaka. Bot ka. Tis doon ti karon. Oh, Di ka gamay rabag kayo ka. Mura kag kuya nga dako. Anong imo mangko gipaduog sa imong pagkanta? wamang kog ka manampong sa imong dunggan. Mao na nakadungog ka sa akong tingog. Gitugaan ti kang haring agwalos, ha?
imong gilabanan ng mga taong gusto na kong kuhaan sa ilang espiritu. Wa man gud sila sa nimo. Anong imo man silang kuhaan silang espiritu? Gusto kong mukaon. Ang usa nila ako. Ang daghan kang haring Aquilus. Ang akong plano, akong paibawon si Haring Aquilus aron ang mga espiritu pisuhon niya sa bato di Magneto. Panbusit ka, larangon ti karon. Unsay larangon? Unsay gusto nimo? Prituhon ti ka? Ay mo preto, murag dako pa na ko. Wa man gud sila sa nimo. Nganong kuhaan man nimo sila espiritu? Giingnan ti kang gigutom ko. Pwede man ka mukaon og kinason. Gusto kong mag-aso-aso ang akong lawas sa gahom. Gusto kong mahimong kusgan sa mangyaring Aquilus. Apan di ko magkatupong sa iyang kakusgan bisag unsaon. Kay usa naman yun kay espiritu ang akong masuyop. Ang pwedeng musod sa akong tiyan. Inyog yung gisupat ang gibaod ni Halandong Zeus. Musamot na di ta mapasaylo sa atong Halandong Hari. Ang hari sa tinang hari. Hello, boy! Mura sa kakurik na. Kulon sa ikisukon ni mo, niyari Aquilus, mahoy tumana. Ang bata ang gisangon ni mo, busati man ang bata. Nganong gipugnan mo si Tiking sa ipagkabuhaton ka kanina. Sirenia! Oh, Haring Aquilus? Pinuod ba ang gitaho ni Tiking, Sirenia? Nagipugnan mo siya na kuhaon ang mga espiritu na naghimog kasaba sa ganyaan ni atong Pinoyanan. Wa man sila makasa, Haring Aquilus. Unsay way mga kasa? Unsay iwana kasa? Hilom, Tiking! Mamakag magunin siya! Ano yan? Saging ang hilom! Ay! Pitinon ko na sakit oy. Hilom! Oh, hilom gani! Hilom na yun! Nakasa sila, Sirenia. Tungod kay nagsaba-saba sila sa balagtiki. Kung nga akong balaod, kung kinsa katong mupadoon sa balagtiki, mahimong atong patyon. Wow, ang tangilang espiritu. Nanawaging nanday ka! Hilom! Kahit ako, gusto kang imong untikang bato. Ayaw! Ayaw taon! Batuon na rabaning o kung daan. Musamot na mabato ko daan. Si Tiking, nalagpot sa luyo kayo ug mipilit sa lumutan. Kusog kayong imong pagkasumbag ni Tiking, Haring Aquilus. Ang akong pangutana o itubaga. Masipyat ka. Dili ko makauyon sa imong tubag. Labaw pa ni Tiking ang imong mayaguman. Nasayod ka gyud. Huwag ko'y kaloy sa mga tao. Tud kay gupo nila ang kinaiyahan dinhi sa dagat. Ug maamong ka sa ilang kahugawan. Tanawa ang dagat. Sila ang nagmugna og kahugaw dinhi. Ug maunang gusto kong huton ang mga tao. Gawas lang sa akong mahal na babae. Nganong ipaggang mo si Tiking? Kundi ko siya pugnan siyang pagabuhaton, mahadlo kong maapin niya sa pagsuyop ang espiritu ni Ibria ug mamatay na noon si Ibria sa way hinungdan. Si Ibria. Oh, si Ibria. Oh, mauna Haring Aquilus. Maayo kay nakahuna-huna kaniana, Sirenia. Ang akong gitahas nimo, mao'y tumana. Kinahanglang madani mo ang iyang anak. Kung makakuha ta sa atak ni Kraken, sayon ra siyang mapakaon o maato na siya. Matuman Haring Aquilus. Agoy! Kasakit sa akong buko-buko! Si Haring Aquilus murag gibatig kanyag! Laliman lang siya pagsumbag nako! Nabungugod ko! Mipilit pagyukos gamot sa dakong lumot! Gamot sa lumot!
Agoy! Nahiwi man nga akong kugong-kugong. Nililang ko musukol. Kay mabutol na inuning liyog ko. Mangalit na bato siya. Ay, nanang upaw. Nanang upaw ay. Dako kay dunggan. Imbison kay dunggan. Mas imbison pa sa akong dunggan. Kita ra bang hasang? Kumustang lumot? Nga imong nasudlan. Dili ko mo tingog. Kaya tingali. Ingon na sa kong hilong. Malagbot na sa kus bagang lumot. Bungol ka! Ay! Gipak ni mong akong humok nga donggan. Murag pay-pay. Sige, tay. Nagpungol-pungol ka sa akong ipangutanan eh. Ikaw kamutingog ko. Maingon man kang hilom. Mawa ko mutingog. Kawag. Ipangutana ko ikaw. Kaganiha, ipahilong tika kay dili ikaw ang akong ipangutana. Nya saman. Karon, Nya saman. ikaw ang akong gikatupang o walay lain. Nya saman. Ha? Maudi ay. Untay mau day. Hari nga kulos. Maong gibadlong ka ni Sirinya. Kay maapil mo sa pagkuha ang espiritu ni Ibria. Si Ibria. Oh, Nya saman. dili ko gustong magdali-dali ka sa pagdesisyon o imo, Tiking. Nya saman. Kay kung wa ka papadungan ni Sirinya, kung hibawaan kong naapil mo pagkuha ang espiritu ni Ibria, kungkag ng daot mong lawas, Tiking. Nya saman. Nya saman. Kilong! Kinahanglang mo abot siya din sa akong teritoryo nga way tatsa. Nya saman. Kilong lagi! Nakadungog ka, Tiking. Mao'y hinungdan. Nagamiton ko ang iyang anak. Uhaton ko ang bisan unsang pagi nga maangkon ko si Ibria. Dugay ko na siyang ipanagiya. Natuog pa si Francel. Mga untag na. Dilaw na tutugaw ng iyang pagkatog. Laura, naminaw ka pa na ako. Nagsige ka man nagugtutok sa itong anak. Naminaw. Kitutukan ko ang atong anak. Di ko gusto mamilo. Kay tingalig mawa na sa ang akong anak. Mawa na sab siya sa akong pananaw. Di ko gusto mawa ang atong anak. Laura, Nganong nagsunod-sunod man gid ang kasol sa atong pagpuyo. Mayo lang unta to kita lang duha ang hasol. Napi lang atong anak. Unsa may hinungdan sa tanan ni. kaganiha. Wala lang ni mulahaw sila iwasay sa gingan ni mong tambalanan. Kay niya naman si Francel. O nabalaka ko sa tuwa anak. Dadon ko pa siya sa mananampala. Nga mo'y nakaayo sa among bukton nga giingon nilang buyag sa dagat. Pwede sab. Kung gikano niya dito sa tambalan. Dadon ta siya doktor. Sa usa ka psychiatrist nga doktor. No. Dili po ang atong anak. Wa malisuy sa mayong panghuna-una ang atong anak. Ako, nahinumdum ko. Samtang dito ta sa usa ka restaurant. Kiingnan ko ninyong nakigbugno ko sa hangin. O kani, kuwang na lang ni atong panahon nga ingnon ko ninyo nga. Ipakonsulta ko sa doktor sa utok. Pero ang tinuod, doon ako'y nakitang babae. O doon ako'y kikabugno. I'm sorry, Laura. Pero wala ko laing nahunahunaan pa. I'm sorry. May pagtuusap ko, ana. Apan, mas mayo sab nga ipa-check up na to sa doktor ang kahimtay sa panglawas
ug panghuna-huna sa atong anak. Doktor, tingalig tiwasan nila ang kahimtang sa atong anak. Laura, Ngano? Sila bagod ang nakaayo sa mong bukton ni Francil. Gisigihan na lang nila og inject ang among mga bukton. Piligrog mga matay ni sa imong anak. Tungod sa ilang pag-inject, nga bisan unsa na lang itarok sa among mga bukton. James, bisan sa pribadong ospital, tunay nagtanghag ng mga doktor. Sa ingon ni ining mga sakita, James, sa ingon ni ining panghitabo, why doktor nga makaayaw ni ini? Ug misamot na ang publikong tambalanan. dili ang tanang doktor Laura nga nagdangag. Dunay uban nga maayo mo serbisyo. Pero sige, kung sa may gusto mo alang sa kayuhan sa anak, ato ka na buhaton. Day, day, aablimandaan ang inyong kwarto, day. Misod na lang ko. Gidadaan talang kang pagkaon. Kanina ramang kang way kaon, day. Nay, luspad kay ka. Ikaw dong, James. Ato na lang sa kusina, dong. Oh, sige na tirang. Og ayaw biya si Laura ha. Ug ang bata din eh. Sige lang, magdali lang ko sa pagkaon. Aris ako. Oo, dong, James. Day, Laura. Sige na, kaon na. Samtang init pa ang sabaw, day. Way laming ikaon ng tirang. Masin makamata na uni ang akong anak. Magdungan mi kaon. Aw. Oh, ala. May katawan sud maayo samtang natok. Wata ko. Mukuyog ko. Mukuyog ko. Francil? Kinsay mo kuyugan? Ayaw pagkuyog, Francil! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!